Human sa sunog kagahapon sa Isla Verde, Barangay 23C, Davao City. Laing sunog kami ulbo pagkagabi sa Barangay 76-A o sa Barangay Sentro Agdao, Davao City, kaginang buntag. Miabot na sa kapin 200 kabalay ang nadanyo sa to sa sunog sa Isla Verde, samtang 7 kabalay ang nasunog sa Kasilak, Barangay 76-A. Subong palandugon sanglit usa ka mentally challenge ang patay sa sunog sa Barangay Sentro Agdao, kaganiyang buntag. Ani ang report. Natabang pa sa kabumbiruhan kining usa ka balay sa may Toyota Street, Santo Niño Village, Barangay Sentro Agdao District. Apan wala na masalba pa ang kinabuhi ni Ginang Dela Abad, usa ka mentally challenged person, human matrap sa nasunog nga balay. Katunga sa balay ang nasunog, apan natunong kini sa kwarto sa biktima. Wala nagipakuhaan sa tagtungod ang patayng lawas sa biktima. Sister ko. Retarded. Natrap siya. Pwede man siya magbaba. Pero siguro hindi na niya alam kung anong gagawin. Nakadapa na lang daw doon sa sofa bed. Base sa inisal nga pagpanubay sa Bureau of Fire Protection, posibleng electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Nag-extend siya og wire gikan sa main structure niya padung dito sa iyang gihimong budiga. Extension. So batod po sa atong witnesses nga nakita nila sa kilid mismo sa tining main structure nila, dito nakita sa atong mga witnesses nga nagsugod ang kalayo. Nasunog usab ang dili moubos sa 7 ka panimalay sa Purok 13, Kasilak, Barangay 76A kagabi. Padayon pa ang pag-ila sa City Social Services and Development Office sa mga nabiktima sa sunog aron makaangkon og immediate assistance gikan sa lokal nga kagamanan. Kining si Jose Tutor, pertinggo ula tungod duha sa iyang balay ang nasunog nga midanyo sug tunga sa milyon ang kantidad. Nana kaming mga borders nako among gitabangan og sablig og tubig, pero tungod sa kakusog sa hangin wala gid madala og kanap padulong sa ako ang boarding house. Bali duha ka balay. Nagtinir-una sa Kasilak Gym ang mga nasunugan. Ang owner jud niya sir is 8 lang, pero sa isa ka balay 23 rooms, tapos puro sa siya na tao nga mga nag-rent lang. Ang iyaha dito is renters ang daghan kaysa iyahang ng tag-iya. Under investigation pa so far kasi ang magitudlo nga sa tag-iya sa likod nga bahin sa kusina niya. Okay. Din sa likod nga bahin sa kusina niya gihimong murag dump site. Samtang naglisod ang CSSDO ug mga opisyal sa Barangay 23C sa pag-ila sa mga tinuod nga nasunugan sa Bajau Community sa Isla Verde. Daghan man gud kunong mipahimulos nga makakuha og hinabang bisan wala masunugan. Munaog ta diha sa Isla Verde kay kinahanglan gyud nga tutukan nato na nganong miabot man nagsiksan 200 plus nga ang among estimate lang diha nasa 120 ang mga household, so mas na times 2 siya. Gi-estimate nga more or less 200 ka balay, and based sa 200 sa balay sa atong standard operating procedure na-come up ta og estimate damage nga more or less 1 billion pod kay ang do daghan siya pero ang involved is kasagaran mga stealth house. Emosyonal usab kining si Ginang Lilia Daptol nga nanawagan og tabang gikan sa gobyerno sa ilang gidangatan karon. Wala kuno sila tarong tulog kay karton lang ang ilang gihigdaan. Wala usab sila tarong kaon kay wala sa kaldero nga magamit sa pagluto. Ako nanawagan ko sa among buhi nga mayor o sa mga among kapitan o sa mga kagawan nga inaut tawangan mi nila kay daghan kami kulang din hinagan mi panginahanglan din wala mi mga kaldero, wala mi mga banig. Wala may pinansyal. Magpatawang mi sa ila, ngayon at punta, tabangan mi nila. Hinoon, naningkamot ang CSSDO nga makompleto nila ang listahan sa mga nasunugan sa labing daling panahon aron maproseso na ang immediate financial assistance sa mga biktima sa sunog. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.